Padayon ang instruction Hesus mahitungod sa Holy Spirit nga ang balaang espiritu kun maoy mugiya nato kada adlaw o kada buhat nato musangko gyud nga makahatag tag kinabuhing way katapusan. Nya sa bahin ni Kristo ang gusto sa Espiritu Santo kaniya dinhis kalibutan nga bitayon siya sa krus. Nya nakasabot man siya ini nga mausad ni ang iyang contribution para makahatag og kinabuhing way katapusan, wa siya mobalibad. Kay matod palagi niya ang tao nga gimanduan sa Espiritu dili na magbuot sa iyang gustong mahitabo sa iyang kaugalingon. Mura naghangin ba nga bisag asa iduot musunod ra ang hangin, di ba? Kani nga ni electric fan awa mo diri mag-andar og lisuon ang electric fan nga ripadong adi na ko maigo nya adto na sa padong ang hangin sa luyo nya lisuon sa diri ang pwersa naaman sa kanang gatuyok mo may gabuot asa padong ang direksyon sa hangin. Ingon ana ang Espiritu Santo siya'y magbuot gilingi ay mong tupad inakinsay gabuot ro nimo nga musimba ka karon ba ni simba man ka kisay gabuot narabay uban musimba kay birthday. So ang imong birthday mao'y nakapaduot nimo nga musimba wa kay ayo. Nasay uban musimba kay daghan kay problema. Ang imong problema mo'y nagduot nimo. Nasay uban mo palit og slot tungod kay gusto siyang mulambo ang iyang kinabuhi. Ang imong ambisyon mo'y nagduot nimo. No. Nasay uban magsigi og nobina kay aron mausab ang bana nga nangabit. Ang imong kaguol sa nangabit nimong bana mo'y nakapanubina nimong San Vicente Ferrer. Nasay uban maghimog pista ni San Vicente Ferrer o sa ubang mga santos tungod sa garbo ba na makapahimo mig nindot kayong selebrasyon. So dili gyapon Espiritu Santo. Nasay uban maglektor diri para musikat or naay uban gyud magpari kay daghag kolekta. Dali rang makamadato ang pari, dali rang makapalit og sakyanan ang pari, nindot pa gyud brand new pa nya mo na gusto kong magpari kay layo ra kay nang ubang kurso. Ang duol-duol ra gyud pari no, doktor, abogado og pulis og politician no, politician mo na daghang mag-apas ani. Pero pari wa kayo'y mag-apas kay di man sagod allowed ang minyo ug allowed palang unta porting pari siguro no. Mo nang daghang magpulis, daghang magpolitisyan, daghang magdoktor, daghang maglawyer. Ambot wa ba kay na naghilak atong resulta sa bar exams ni agi nga naman dali ra man sang kwarta nya kun maunay magtukmod nato sa paghimog decisions kinabuhi wa tay ayo kana yung Espiritu Santo. Moingon ang Espiritu Santo pag doktor kay naay daghang masakiton muna nadasig ka kay daghang kay masakiton. Pag lawyer kay daghan kay dihang mga injustisyas katilingban nga angay nimong sulbaron o kana. Pagpari aron makatudlo ka unsaon pagbiya ang sala kana mo na nindot. Pagliktor, pagsalmista, pagliminister, pagsinger kay daghan kaayong angay sangyawan sa maayong balita. Pagpolitisyan kay daghan kayrong mga tao nga nagkinahanglag hinabang gikas gobyerno nga wa gyud mahatag ang serbisyo. Ikaw ang akong gipili na muhatag sa serbisyo, dili kay magnegosyo
diha niya ng politika. Negosyo ba? Mugasto kog dako, inigdagan, aron inigdaog, bawion. Negosyo na. Anang mo invest ko, kay naa ni ginansya. No? Usbagling imong tupad. Ina andam kang muluwas nako. Pangutan na ba? Ina andam kang muluwas nako. O mutiwas ka nako. Oy, daghan kaayo nga ingon ana. Mao na si Kristo dili nindot ang plano sa Espiritu Santo niya. Pagsangyaw sa maayong balita niya aron makaluwas ka, bitayon ka sa cross. Iisa ka sama atong bitin nga tumbaga. Nya kun mauna ni ang atong buhaton mga igsoon, guided na ta sa Holy Spirit, mutungha dayon ang gitawag og unity, ang kahiusa. Nga naman, usara may Espiritu Santo, usara man. Di sa to pa magkahiusa na nga itong una-huna, muna sa unang pagbasa, diri sa atong first reading, ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, matod pa diri, ang pundok sa mga magtutuo, usara sa huna-huna o kasing-kasing. Og wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kaptangan, kundili nag-inambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Pagkaninduta, kanabang di na ka maghuna-huna nga ikay tag-iya, tungod lagi, kay dili ka makabuot unsaon paggamit ang maong butang. Mabuta na din sa atong simbahan na imuhangyo, Pader, mo parking ko diha permanente kada gabi kay wa jud koy parkingan. Nya moingon dayon ko, portira bang daghanas parokyano, pasti lang mo kuan ang tanan, mo hangyo nga mo parking unsaon na lang nako paghatag. Ayaw lang. Hilag parking dire, kana lang yung panahos misa o na ta mo gamit dinhi. Ana, nga naman, para manistanan. Nyagi mo na ng parkingan, magbayad na ka diha, butangan na ni mo reserve. No, o imo nang giangkon. Nakaroon sang pista na to puhon, nag-agree mi sa barangay, pinaagi ni kafe o sa iyang mga opisyal, uban, pag-meeting nga, wa lang gyoy maninda dinhi nga kanabang tinda nga naabay kanabang mag-stall gyud ba ang katulang mga ndila maglakaw-lakaw o magtinda ka dinhi maglakaw-lakaw basig okay kana desisyon nas barangay kay pista man ni sa 5 ka barangay labi na gyud ang host pa gyud ani nga barangay mao ang San Vicente. So ang barangay akong gihangyo nga kamoy sit up anang traffic diha. Kay kami diri sige ra migdupa diri, kamo mo'y traffic diha. Kay di man mo mudupa diri. Amo tos cafe mo na ilang desisyon. Og kamong uban nga gustong maninda, ayaw ninyo basula ang pare. Ay sa mo pangayog exemption sa pare. Dito mo dool sa barangay kay mo na sila committee nga mo bantay sa traffic diha tanan palisi. Paninda, asa parking, traffic, panahos atong selebrasyon. Ako na silang gihangyo. Santa Cruz, pinaaging Cap Richard, kay dool-dool raman sa sila, musupply po silang tabang dire. Hasta gani ang Lataban, Cap John, hasta Cap Nisa dito, Cap Lee sa San Roque, tabang sila dire sa atong kalihukan. Kay ato maning pista karon sa barangay. Dili ni way makaangkon ani nga moingon ang San Vicente, amo ning pista. Unsa ka diha nga ang naas decree nato na diha gibutang sa erection of this parish, composed ni siya sa 5 ka barangay. Saon man nimo ana nya mangangkon ta, mas maayo pa mutampo ka, di ba? Imbis mangangkon mutampo. Matod pa diri, di ako noy usa ka tawo nga ginganlag Jose, usa ka Levita, mibaligya sa iyang uma aron ang halin ihatag ngadto sa ilang kapunungan. Nakaron ang atong simbahan ang inahanglag mga slots, di ba? Na ako'y gitawag og
10 slots challenge. Nakapalit na mo og 10 slots or nagplano na mo nga mo palit og 10 slots. Nganong 10 slots challenge man kay ika-10th year anniversary karon sa atong pagkaparokya. Ikanapo ro nato nga tuig isi parokya. Tagaan nato og halad si San Vicente Ferrer pinaagi og slots haron matukod ang kumbinto. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, tag 500 per slot, muna itong gamiton pagtukod sa kumbinto. As of yesterday, ang atong halin, 14,727 slots na. Pakpakan na to ang namalit. Napay 61,273 slots na available. O kitang tanan ng mga parishioners dinhi o mga online parishioners mo palitag tag 10 slots so good aning adlaw hangtod sa April 25 April 29 sa atong kapistahan murag ubay-ubay gitag matampong slots diha sa pagtukod sa building. Tagpila man ang napo ka slots, at least napo 500 man, di 5,000. So good kag tigom karon, tag 500 kada adlaw. Di na ka mo snacks, di na ka mamahaw, inom na lang kag tubig. Nya katong imong budget sa snacks ug sa tubig, imo tong tigomon. Maka fasting kag napo ka adlaw. Pila na? Og tag 200 2,000 na. Ana, nya human mo baligya kag usa nimo ka item sama ng cellphone, TV ba imong ibaligya sama bag gibuhat ni Jose baligya. Na di mahalinan sa kag mga 10,000. Hatag nimo ang 5,000, 3,000 sa kuan, 3,000 sa additional atong imong fasting, di 5 na. Humana ang SBF DAG. Nya kaya ngato sang special slot para sa pista ang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy. Tag 100 raman ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 18,754 slots. Di ba? Pakpaka na sa nato. Naapay 26,246 slots. Nga, mo palit sa kag napuan pila may napuan 1,000. Nga, naman kay halin 10,000 sa imong cellphone o sa imong sa tungo sa imong baligya. Laptop. Kuhaan ni mo 3,000, napay 7,000. Kuhaan ni mo 1,000, napay 6,000. Palit kag brand new nga cellphone. 6,000. O di, wala. Mana? Na nakay cellphone, kapalit pa yung kag slot. Bago pa imong cellphone. O, di ba? Ikaw pa ba? May kay kang mutudlo. O, unsa na may kapuslanan aning gihatag sang gasas Ginoo nako nga commerce, accounting, nya banker pa gyud. May makay may mo kwintaan agad. Hantod gani sa last centavo among ginang kwintahon. Mo nagitudloan ta mo paggamit sa mga butang nga mahimong para sa kadaghanan. Ikaw niya pa dero sa may mapaabot namo, kana palang gisgutan diha nga daily abundant graces, peace, happiness, unity, healing, abundant graces God. Punan pagid aning protection, healing and joy. Ngita pa ka, wala ka nang hahanapin pa. Kaysa magsigi kag padako ang imong yuta, ipalit nimo yuta kay para lang yun secured ang future. Nya gilinog man nilang slide mang yuta, mapuy-an pa na. Dili na. Sige kag panindot anang imong kural, patasan gini mo imong kural kay para secured ka sa mga kawatan na lugar gani ni Gobernador Digamo, gisud raman dito, gipangrakrakan raman sila, naam sa tuy gate, naam sa tuy kural.
Di ba? Napag ito'y gwardya, patay mo lang gyapon. Di ba? Hindi mo kong tutukan. Oo na, ako lang yung gisulti kaysa tinud-anay kung praktiso ni sa tanang katawhan, labi na gid sa mga leader sa kalibutan, nga di na ta maghuna-huna nga kitay tag-iya kung dili para ni tanan o ang atong hunahunaon ang kaayuhan nas kadaghanan pagkaninduta puy-an sa kalibutan murag paraiso. Mauna ang langit, mauna ang atong giambisyon na puy-an ang langit. Nya kinsa tong mag-practice din his kalibutan ni ana mauray makasud sa langit. Sige, lingay mong tupad kay murag natuog na ing na saman suod kag langit. Suod kag langit ing na. Suod kag langit ana. Nya suod kag langit ing na 10 slots challenge. Di ba? Mo na practice. Pero ang tinuod yung kuan meaning makat-on unta ta nga doon natay huna-huna o kasing-kasing nga dili ta mag-iyahay, dili ta magkompetensyahay. Dinhi sa atong gibuhat naning kamot kita ana nga magkahiusa ta. Bisan gani ang pista sa atong mga kadtong dinhi sa San Vicente proper, nawa naman tong kapilya diha. Sige gitag sabot-sabot unsaon pagtukod pagbalik ang kapilya kay 100 years na to kapin nagasigig sa ulog. Muna karon sad opening salvo sa ron sa novena. Wala pay kapilya pero naanatay gipalit nga yuta basin pag karong tuiga og buhi pa na silang nagduma. Basin sa magduma na sa silang kamatay. Ya di nasan mo kuan, di nasan mo sunod ring di ang mga batanon. Di na matukod ang kapilya. Basin karong tuiga matukod na nato og sugod ang kapilya. Sunod tuig dili na sila mo gamit og diin-diin lang. Kaya na naman tayo diyang gipalit. Di ba? Nanong gibayran mo na sa simbahan para sa grupo din tungod kay maghiusa ta. Nya sila sad tabang sad nato dinhi. Nung sa una nag-away ta, karon nagtinabangay na. Ang kunon ta na nga nagsininghagay ta dinhi, nagsinagitay ta dinhi. Pero rason ba na tungod kay imo kong giinsultuhan, tungod kay imo kong gipasakitan, di na kumutabang sa imong panginahanglan? Dili. Muna, bisan pag ilansang ta sa cross, ako gyapon kang higugmaon. Ando, tano? Sige, katapusan na ning lingi, ing na imong tupad, bisag imo pa kong awayon, ako tikang higugmaon. Sige, na. Bisag imo pa kung awayon, ako kang higugmaon. Mao na sakto. Kay mag-away man kita, managtiayon ganing gasigi naggakos hapitan ng gabi gasigi naggakos, mag-away man gani. Oh, labaw ng madre og pari nga wa gyud magakos, mag-away gyud mi. Pero wa na magpasabot nga mag-iyahay mi. Madre og pari, tinabangay lang yapon kay usara ka simbahan ang atong gialagaran, sister. Usara ka pagtuo ang atong gipromote. Mag-away mata anong ato ba ng padayonon matud pa ni Kristo, mag-away gyud mo pero ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko. Resolve nya, ask the Holy Spirit to console you, to heal you, and to make you a lover, servant of God. Di ba? Mo na inindot kayo. Una nga niya patay daghang palitonon nga slots. Ug nahigugma gyud mo simbahan, dali ra gining mahuman. Naman gani ning text na ko karon ni palit siya slot atong niaging semana, ingon siya naa naman kay 10 slots challenge pa der. So good na sa kog palit karon basig makaabot kog 10 slots ini ka 29. Naku kanay nindot. Nya napakay kwarta diha siya. Wa na. Pero nasa ni ari diri kalit ni ari ba? Pader. Oh, kinsa man ka? Kuan pader. Secret ko matig dunit diri. Nako kinsa may imongan kay atong check upon dito og naabay imo ayan lang pader kay secret ra man ko magsige man kog palit diri slot. Pero karon pader nagkinahanglan kog kwarta. Anang pwede og
imo sa kong tabangan kay nakatabang man sa ko dire. Nako pagsuwat usa nya isuwat na nya human butangig imong mga supporting documents nya human ibutang imong seal number kay duna koy mga agents dinhi nga moadto gid sa inyong balay ug musuta gid og tinuod ba sa sige Father, thank you na lang adto na lang ko. Nako ang naong sa animal ay. Nya naa sa ta dinhi nga nasa inipahimos aning inyong generosity dinhi simbahan ba maghimog mga account sa YouTube, sa Facebook, ako gyungan, ako pag yung naong ibutang, pero ang GCash account, ang bank account, dili na ato. Gitawag na sila mga scammer. May pakaing mutubag-tubag. Yes, sister, dako gyunig ikatabang sa simbahan nato. May lang gani, kay dunay usa nato ka donor din ningon siya, Father, lahi ra gining GCash account nga imong gihatag dili lagi ni ang katong kang Remy o kang kanang Bernardo Jacobi Brad Loloy ba nitubag pagin siya ang katong scammer ba ako nga ha akong naong gibutang ingon din kuan man guna sis kana silang duha to ana na nagpuyo sa Minglanilla niya og adto nimo ipada maglisod sila og transmit din diri sa parokya kining akong gihatag nimong bag-ongan og bag-o nga number mao giniroy akong bag-o nga direct yod di agis parokya so dinhi na lang ihatag may kay sila ba kanang giplano gyud nya kay wa man makontento ang katong kuan katong usa nato ka donor ning tawag siya ni Brad Loloy tawag to nimo Brad no o pagtawag niya iyang gingnan udi na mausis kanang kuan na ayaw ay kuan diha scammer na sus hapit yung ko madisgrasya pero di ba ya disgrasya kung adto san mo muhatag sa scammer kay ila ba sa nang kabuhian pero i-verify gyud dinhi ha aron dili mo masipyat pagpadala kining atong misa kining atong online nga misa amo gining i-post ang official accounts, official names, official contact numbers dinhi sa atong screen ini kantas offertory song o sa final song official na nya kadang uban unofficial verify usa tawagi dinhi sa atong parokya tawagi ning atong number kay naa man ang mga contact numbers verify istoryaha ninyo nya kana sang uban in town nga ning block na nato sa kwarta padala o sa mga bank accounts kaning ang paagi sa nato ana ihangyo ninyo medyo kuan lang ginon liko-liko nagjutay pangita mo mga suod ninyo din his Pilipinas o niya ipadala dito ang kwarta labi na mong mga international donors ipadala diri ang kwarta sa inyong suod ipaagi sa atong local kwarta padala agencies kay wa man tagi black ana Cebuana, Luelier, Palawan, RD Pontiap wala man ta diha gi black sa atong Metrobank, sa Land Bank nga mga accounts dinhi sa local i-deposit wa man tagi black. So ana na lang in town mo nang daghan sa rong magsigig text, Father, akong gipadalas akong pag-umangkon siya nay mo GCash nganha ninyo. Nya ini ka GCash na ipadas pag-umangkon di ana tiya ako nang gi-GCash iyasang isen nga rin Pader mauni ang GCash nga gipadala okay kayo limpyo ra secured pa mangita gitag paagi unsaon paghatag sa simbahan muna si Jose dire sa atong unang pagbasa nangita gyud paagi nga makatampo ang iya mismong iyang gibaligya para sa kaayuhan sa ilang simbahan nga gitukod nga mauna nirong simbahan nga atong gipalambo.